and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang dumatatampo nagdasangan nga Chito. Unsa? Makigbuwag ka na ako? O, Chito, na ako'y mga pangandoy sa kinabuhi. O dili nila ako matuman kung naa ka. Ano man? Gipugnan ba galit ka sa imong mga pangandoy? Di pa suportado ti ka sa tanan ng mga butang, Rita? O, lagi. Pero di ra ka kutob. Igo ra ka mo suportan ako. Pero ako'y makuha ni mo, Chito. Maong sorry. Mangita kong tao nga makatabang nako nga matuman ang ako mga pangandoy. Rita. Dong, sakto na nang imong pagmaoy, oy. Pila ka buwan nagyug kang ingon ana, ha? Sukad nga wala si Rita sa kong kinabuhi ba? Wala ko'y gana nga magpakabuhi pa. Siya ang gusto nga kong makauban ang tutsangton. Pero dili ikaw ang iyang gipili. Ay, ako pa ni mo na. Maningkamot ka, oy. Ayaw pagkita si Rita nga ingon ana ka. Ang angay ni mong ipakita niya nga maayo ang imong kinabuhi, bisag na siya. O, di matakwartahan, pero kung mukugi lang yung kagtrabaho, naibaw ko nga mulambo yun ta. Pa, Buhatan na aron magmahay si Rita nga gibiyaan ka. Congrats! Congrats sa promosyon! salamat. Salamat inyong tanan. Congrats, anak! Salamat pa. Pero ganun na ibawang ka. Ay, kita man ko nga imo manggipost sa Facebook. Aw. Oo, ako tong ituyo pa. Kay basin pala og makakita si Rita. Nak, kanusa pa man tawag ka makamove on anang Rita. Pa, siya mo'y akong greatest love. O way makalabaw niya pa. O kining tanan nga akong gibuhat para ni niya. Bisan og ipasakita na ka. Pa, Anak, paningkamot para sa imong kaugalingon. Dili para sa mga laing tao. Ug puhon mo abot ra ang saktong babae nga deserve nimo. Dili ka nang sama ni Rita nga pasakitan na ka. Nagasabot ka. o pa. Congrats, Sir Chito. Ikaw na ganang area manager na mo. Salamat, Ari. Maikog naman tani mo, uy. Sa una, ka-level rata. Karon, area manager na gid ka. Nagbungagid ang tanan nimo paningkamot, sir. Deserve sad kaayo nimo kay nakita man ako unsa ka kakugihan o ka-dedicated sa imong trabaho. Focus lang gid ko sa kong trabaho. Mora na. Betaw, og tungod sa sobrang pag-focus nimo sa imong trabaho, wa na kilingaw-lingaw. Dili gani ka mo uban namo kung manglaag after shift. Sige ka, makatiguang baya na. Di magkukuhilig og daghang tao gud. Oh, kung mao na, kita na lang doon may mag-uban. Ha? Promise na ako. Malingaw ka bisag kita ng doha. Hubog naman siguro ka, sir. Lusog naman kay kamo katawa. Sa tinuod lang. Karon na siya ko na nalingaw balik nga ingon ini kalingaw. O nga, thank you kanimo ha, Ari.
Sus, ikaw pa. Lakas good kayo kinako. Ha? Uy, sir. Basing nagtuo ka nga. Sip-sip ko ni mo, ha? Wala bag yun. Nga na sa kadugan na kung nato nga nagkauban bas trabaho. Ano pa makanghagad? Isa ba sa ganahan makagad ni mo? Bugot makay kagnaw. Nya, stick to pagid kayo. Aron kayo medyo gaan-gaan naman kag-aura. Anong gibuhat nga nimo? Ay, gusto min ako mag-enjoy ka sa imong life. Dili na ko gusto nga makakitagbalik nimo atong nagguba ka tungod sige buhat sa imong ex nimo. Oh, Ala, sorry. Sorry. ano problem? Unta, naara ka pirmi para mo pagkatawan ako. Ari, Dili ko mawa, sir. Naaragad ko permi para nimo. Ay sa tinuod lang. Dugay na ko nakaggusto nimo. Ari. Mao ba? Nalagay na gustuhan nga babae? Opa, Uy, dugay na nako siya nga nakaila pero karon pa may nagkaila-ila yun ug maayo. kaya unsa man. Panguyaban ni mo na. Manguyab ka na ako? Oh. Karon ako naka-feel og balik og kalipay. Og kana tungod nimo. Nganong, magdili-dili pa man ko nga. Nahibaw biya kang dugay na ako nakagusto nimo. Maong yes, Chito. Gisugot na tika. Love, 3 years lang kita. Pagkasal na ta? Sure na gid ka? Oh, sure na gid kay ko. Wala ko'y paglaluha. O nahibaw ko nga, wag yun niya ko'y mahayan. Okay, love. Sige. Pakasal na ta. Thank you. Salamat. Thank you! Thank you, ninyo! Happy anniversary, love. Happy anniversary sa love. 2 years na ta. Oh, di ba? Anta, nanay-show ang imong tiyan. Maulig love, uy. Ganahan na sad kay ko nga magkabibita. Pasansya kaayo. Okay na eh. Andam ko magpaabot. O moabot ra lagi na. Puhon-puhon. Ang pangutana, kanus apa? Ambot sa blagi eh. Kano sa kaha? Pero bay, nagkita ra ba rin ni Rita bay? Nilarga naman sa sila nasod no? Nga, nauli na siya din sa Pinas at nung miyagi simana. Mao ba? O bay, o gusto kayo siyang makikita ni mo. Unsa? Akong giingnan nga, di na kanya sa mukon kay ninyo na ka. Mangmusta ra lagi ko no siya. Naman siya address nga gihatag na ako in kaso ko na og magkita ta. Ano man, mangayo ka? Ay, na lang uy. Nakainom ra ba ka na? Maayo kay nasurya ka. Abi na ko dili na ta makita rong pagkaulian ako. Anong gusto mo kay kang makikita nako? Okay.
Diretso na tika. Gimingaw ko ni mo, Chito. Unsa? Oh, nihayahayang akong kinabuhi sa laing nasod. Nakatuog na lang kung pinaabot ni mo gabi eh. Ubay-ubay man gumig nainom ni Julius gud. O nakatug na lang ko dito sa ila. Mao ba? Or sa laing bahay ka natog? Unsa pa napasangil mo? Tarunga ko na ng baba ni mo ari. Chito, nabalaka lang ko. Kay nahibaw ko nga nag-inom mo. Gusto kang mahibaw nga nung nag-inom eh? Kay gusto kong malimot sa akong problema. Kay sa tinuod lang. Nawadaan ako gana ni mo. Boring nga nga itong kami niyon. Ug di pagi ka magkahatag na kong anak. Ha? So ako day mo ay naghatag di mo problema, Chito? Kung mauna, buhiin na lang ko. Biyai ko kung mao ni makalipay ni mo. Mayo kay nakauna-una kagbiya sa inutil ni mong asawa. Okay ra ni mo anilaw na ko din sa imong kondo? Anong dili good down? Kana pa kay masolo ti ka permi. Sige na. Pahimutan na ng imong mga gamit. Rita, o tayo makaon? Mag-order lang tao eh. Sige na lang tag-order ini. Kas kay kwarta uy. Ang kanang ipalit nato sa gawas no. May pag-ikumpara na nato. Nya magluto lang ta dinhi sa bahay. Di ko ka maumuluto eh. Kapoy sa kamangumpra no. Grabe hasad eh. Wa ka na gani gibuhat dinhi sa bahay. Gikapoy ka pagyod. Tanawar ko ng palibot oh. Purting hugawa. Bisag asala nimo ipamutang na imong mga kinan-an din ha. Pila naman ta kabuan ngayon ini? Mahimo ba, Chito? Ikaw mo'y nakipuyo maong ikaw mo'y mag-adjust. Huwag ayaw ka balakas gastuhan kaya ako rin bahala, ana. Time para good? Time para good? Gano'n naman gihapon kay kwarta. Gawa man ka magtrabaho din eh. Ha? Mahibong pa ka? Padadaan ko permis akong afam nga bana. Oh. Huwag ayaw pagreklamo kay otro ka makabenepisyo, ani. Kasi ba na? Naminyo ka dito? Hala, no? Sigihan ako gatag og kwarta kung wapa ko maminyo. Wala man kung makailan ni Morita. Nausab naman ka. Oy! Chito! Asa ka, oy! Hoy! Wala kay labot! Nakas gawa sa inyong bahay ni Ari? O bay, naghuwat ko nga magawas siya. O bay, bigawas na siya. O, timpa. Dako lagi sigtiyan. Mabdo si Ari. Mora ni giari nimo? Nga mangutaan na ka kung nganong namabdos ko? O, na nakailaing kaipon? Sultihan ti kas tinuod. Kay total, mahibaw kas tinuod o dili. Dili na mausab akong desisyon. Unom kabuwan naman sa tangbuwag. Og 7 kabuwan akong mabdos. Ako ng anak. O, Chito. Og dili ka makakita bisag ka usa ning bata. Kay ako siyang ilikay nimo. Dili ko gustong mahibaw ang atong anak nga dili siya bunga sa gugma. Kay ang iyang amahan, wa pa makamove on siyang ex. O pagbalik ani, dali siyang nakabiya na mo. Naibaw ka? At to palang adlaw, nahibaw na kay ko, Chito. Pero wa ko mapugong nimo, kay mahibaw man ko o dili. Mao na to'y desisyon nimo. O bisag unsaon,
Dili mahitabo nga ako mo ipilion nimo. Ari, wa ko'y laing mabasol kundi ang ako raging kaugalingon. Huwag nakarealize ko. Nga mahal gid din ako ang akong asawa. Tatandog lang gid ko sa gibuhat ni Rita nako. Pao nga dili ko makadawat nga gibuwagan ko niya. Sa mga naminaw karon, ayaw ko ninyog sunda nga paspas kayo nga makadecide ug ang resulta nagpabilin kong nag-inosara. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.